Usa ka unggoy ang patay human matud paggipusil sa usa ka sundalo sa Lianga, Surigao del Sur. Sundalo nangayo na og pasaylo human naalaan ra matud pa ang unggoy nga mo'y nakapaak og bata sa lugar. Dugang detalya sa report ni Kent Abrigana. Nagkadugo og wala na kinabuhi diyang napalgan ni Princess ang iyang alaga nga unggoy nga si Casey na nagbitay na lang sa punuan sa lubi sa St. Christine, Lianga, Surigao del Sur. Matod ni Princess, gipusil sa usa ka sundalo ang iyang alaga sulod sa ilang compound. Ani din sa kasgo nga, ma'am, ang inyong unggoy, among kuan mo among na pusil. Unsay sir na naamon ang unggoy sulod sa amuhang kuan baluarte, pinural man ni unsay kuan nara man hiniktan na namo. Naila ng sundalo nga mipusil sa unggoy nga mao si Staff Sergeant Ricky Puyat sa 9SF Battalion. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao kaniya, giang ko niining nga iyang gipusil ang unggoy nga si Casey, apan iya lang kining naalaan. Matod niya, gisugo kuno siya sa barangay kapitan, human dunay duha ka bata nga napaakan sa unggoy nga ilang gipangita. Hindi namin sinasadya, sir, yung pagbaril dun sa unggoy niya, sir, na mali lang sa misidentity lang kami, sir. Apan dili kuno kini palagpason ni Princess. Para di may og kuan ani sir case, ay gusto na mo mahatag ang hustisya ang patay kay Casey, sir. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa Senro kalabot sa Itabo. Nangayo sa bugpasaylo ang sundalo ngadto sa tag-iya sa unggoy nga si Casey. So, inamin din namin, sir, na mali kami sa pagbaril, sir, o sir. Kasi ang wasok sa isip ko talaga, sir, is hindi na siya makaperwisyo yung unggoy, sir. Niadtong Sabado sa ka 11 anyos nga bata ang giambakan o gipaak matud pa sa nakabuhing unggoy nga sumala pa, maoy gipangita sa sundalo. Sir, tigil na kong kuya, wakay, sabi na kong unsay nakapaak, sabi na kong halas ang nakapaak ba, ang unggoy man dahil nga dito dahil nagbatog sa lubi. Kaya may lubi man yung among kuan diri, sakaan, pasaka. Sumala sa Senro, Lianga, ginadili ang pagpanakit o bisan unsang klase sa wildlife. Bisan pa man o aduna higayon nga kinahanglan kini i-terminate, kung dili gayud makontrol. Aduna gyapon ginatuman nga proseso ang Senro. Criminal Act based on Wildlife Act of the Philippines. So it is the court now ang mo determine kung unsay pero na siya imprisonment. Okay. Kung pamamatod-an kibali nga beyond reasonable doubt kay criminal man. Beyond reasonable doubt nga nagbuot-buot ning mo tawhana sa pagpatay ini sa wildlife without clearance. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.